May gabi sa tanan mga higala hilabi na din sa Cagayan de Oro o sa mga ginikanan nga doon ay mga anak diya sa City Central nga nag-eskwela. May gabi sa inyong tanan. Ano yan, nasab kita pares gutan ang panghitabo diya sa City Central School mga kabisaya, no, tungod kay wala pa sudla sa management sa City Central ang mga ginikanan nga doon ay mga sakyanan. Kaya ang gusto nila mahitabo mga kabisaya nga i-drop by lang ang mga bata diha sa gawas sa eskwelahan o ang ginikanan na ang mangita sa maparkingan or ang mga bata na ang magbaklay paingon sa sulod sa eskwelahan, no, tungod kay walay maparkingan. Gawas lang siguro sa uban mga ginikanan nga walay gadalhon ng mga sakinan nga ng mga ga-commute lang, medyo okay siguro, okay sila ha, tungod kay mahatod man nila diretso ang ilang mga anak. Pero katungan mga ginikanan nga doon ay mga trabaho nga iko lang nila ihatod ang ilang mga anak diya sa sulod sa City Central, wala na pasudla mga higala tungod sa balaod nga giimplementar sa mga staff diya sa City Central, no, sayop nga pag-implementa tungod kay wala moagi sa mga meeting uban sa mga ginikanan ang balaod nga ilang gi-implementar mga higala, no. Dapat before sila nag-implementar ang balaod, before nila gisirado ang gate or before nila gihimo na ila sa untang giuna-una, no, kung unsay mga mahimong mahitabo, no, o unsay mahimong epekto sa mga ginikanan ang balaod nga ilang gi-implementar mga higala. Tungod kay sa among namitingan uban sa GPTA officer, no, kanang gate pass mga higala gihimo na siya para dili makasulod ang mga outsider, no. Gihimo ang gate pass para katong mga ginikanan nga dunay mga sakinan mukuha og gate pass para paghatod nila sa mga bata dili na maglisod og pangutana ang gwardiya kung ginikanan ba o dili, no. Pero nganong ingon ani man ang naitabo, nganong para raman sa mga staff ang gate pass nga ilang ang ilang gihimo, no, nga dapat ang tanan makakuhaan ng gate pass tungod kay doon na may mga ginikanan na mga sakinan nga mga igo na lang nila i-drop by diya sa sulod ang mga bata, no. Nganong wala man pasudla, no. Mao rin akong maistorya sa atong buutan nga principal diya sa City Central, no. Abi nimo sir, dapat imo nang giuna-una before nimo nang i-implementar ang balaod nga inyong gihimo. Og imo sad untang giuna-una kung unsa kadakong sakripisyo sa mga ginikanan ang inyong gibuhat, ha, nga wala ninyo pasudla ang mga sakinan sa mga ginikanan o wala ninyo huna-huna kung unsa kabug-aton sa bag nga gadalhon sa mga bata nga inyo rang pabaklayon gikan sa gate. O para masayod ka, sir, kanang eskwelahan buhis sa katawhan ang gitukod ana. Usa na siya ka publikong tunghaan. Dili na inyo ha. Nganong dili man ninyo tugutan ang mga ginikanan nga mosulod anang tunghaan o dili man ninyo tugutan ang mga ginikanan nga makaparking lang kadyot para mahatod ang ilang mga anak sa nagkalain-laing mga grado o nagkalain-laing mga room. Sa balaod nga imong gibuhat, sir, dapat imo sad unta lang gipaagi sa mga ginikanan. Inyong gipatawag ang mga ginikanan para pagpasabot sa balaod nga inyong paghimuon. Inyo sad untang gitagaan og panahon nga mapaminawan ang mga reaksyon sa mga ginikanan nga dunay mga sakinan. Ha?
ug nganong naa pa may mga sakyanan nga makasulod tungod kay duol sa inyong dughan. Katong mga layo sa inyong dughan dili ninyo pasudlon, labi na ng mga ginikanan nga igo lang ka motor, inyong bawalan. Maayo man mo kay dagko man mong sweldo sa gobyerno, pero dili ko muna amo sa gobyerno, sir. Kamo na ang matuman. Dili ko muna ka sa posisyon. Pwede na nimo buhaton kung unsay gusto nimong i-implementar. Ang tanan nga mga palisya diya sa eskwelahan, sir, gaipaagi na sa meeting. Ha? Hilabi na ang pagsirado nimo sa gate nga dapat ipaagi nimo sa meeting uban sa mga ginikanan. Sayop ang balaod nga imong gibuhat, sir. So atong ibutang sa inyong giingon nga naay bata nga hapit madigsan. Mao nang rason nga inyong dili na ninyo pasudlon ang mga sakinan sa ginikanan para sa seguridad sa mga bata. Ako pangutana, sir. Unsa din ang mga sakinan sa imong mga staff? Dili day na makaligis. Kay moingon ka nga para sa safety sa mga bata nga dili maligsan. Ha? Di ba pareha sa mana nga sakinan? Sa bagay, ang inyong mga sakinan mga gwapo kay dagko man mong sweldo. Inyong giampingan. Mo parking pamanggani mo dito sa sulod mismo sa dool sa inyong mga room. Asa may safety ana, sir? Amo parking sa parking lot o ang isulod ang sakinan mismo dool sa inyong mga room nga naay mga bata nga gabaklay? Safety man ka ang inyong gaistoryahan. Safety man ka ang atong gaistoryahan din anong wala ninyo pasudla ang mga ginikanan. Unsa din ang inyong mga sakinan nga mosulod gyud mismo dool sa inyuhang mga room, nga muagi pa mo sa dalan mismo sa mga bata nga gabaklay. Ikumpara nimo didto sa parking lot nga layo ra sa gaagian sa mga bata. Giunsa man na ninyo paghuna-huna, sir? Isa pa sa atong presidente sa GPTA. Sir, nasayod ka man siguro nga na ako sa meeting katong pagpatawag nimo. Number 1 akong complaint ato, sir, kanang barikada sa gate. Nganong gibutangan nagbarikada nga driveway man na. Muto naghangyo ko sa imo nga kung mahimo atong istoryahon ang management sa City Central nga ipatangtang ng barikada sa gate para dili na mo U-turn didto sa layo ang mga sakinan. Kay kanang gate gihimo na siya para sa mosulod o sa mogawas. So unsaon man pagsulod sa sakinan diretso ana nga naa may mga barikada nga gibutang. Og nasayod ka man siguro, sir, sa atong gimitingan regarding anang gate pass. Ikaw mismo nag-ingon 100 pesos kada gate pass para fundraising nga ang kwarta makoleksyon gikan sa gate pass gamiton sa mga proyekto diya sulod sa eskwelahan. Unsa naman ning nahitabo karon, sir? Isip usa ka General PTA o President, asa man ang imong tingog? Nganong imo manggipasagdan nga mahitabo ang ingon ani
nga dili na pasudlon ang mga ginikanan, nga ikaw man mismo ang nag-offer nga 100 pesos per gate pass. Musugot na ng lugar mo nga ang inyong mga anak magbaklay gikan sa gate, nga walay uban ginikanan tungod kay walay maparkingan sa kinan. Sa bagay, always man mo makasulod kay opisyalis man mo. Ang mga ginikanan nga walay mga posisyon, mag-unsa na lang ang mga ginikanan nga walay mga posisyon. Mag-agwanta na lang ng lugar, magsakripisyo nga sa pagpangita og maparkingan para lang mahatod ang ilang mga anak, para lang dili makaalsa og mga bugat nga bag. Ha? Dapat sir imo sang giuna-huna. Ha? Sa mga management diya sa City Central, dapat inyo sang giuna-huna kung unsa kadakong sakripisyo sa mga ginikanan nga dunay mga sakinan ang pagpangita sa parking lot, sa ilang maparkingan. Ang mga ginikanan nga gamotor nga mo parking diya sa dalan na daw unya matikitan sa mga RTA tungod kay bawal. Ingana kadakong sakripisyo ang inyong gibuhat nga pag-implementar sa balaod nga walay pulos, nga wala mo agi sa sa mga ginikanan, nga kamo lang ang nagbuot kung kano saan ninyo i-implementar. Giunsa ninyo pag-una-huna, giunsa ninyo pagtan-aw ang safety nga inyong gaingnon, nga kamo man mismo ang gaagi sa dalan nga gabaklayan sa mga bata. Ha? Kanang inyong mga sakinan mismo ang gatagbo sa mga bata nga gabaklay paingon sa gawas o musulod. Huna-huna ako nog maayo, sir. Huna-huna ako no ninyog maayo. Kung asay safety nga inyong gaingnon ana, nga kamo mismo ang gatabo sa mga bata nga gabaklay, ikumpara nimo dito sa mga giparkingan sa mga ginikanan dito sa parking lot. Sir, usahay ato sa untang gamiton ang atong mga huna-huna before ta magdesisyon. Ato sa untang huna-hunaon daan kung unsay mahitabo, kung unsay mahimong epekto sa balaod nga atong pagahimuon, sa balaod nga atong i-implementar. Kung wala ba'y magsakripisyo, wa mo naluoy sa mga bata nga magbaklay gikan sa gate nga gababa og mga bugat nga bag. Tungod kay inyong kaugalingon lang ang inyong gisiguro. Maayo man ang inyong mga staff kay anytime makasulod man ang ilang mga sakinan, mahatod nila ang ilang mga anak nga safety na pasasulod sa ilang sakinan padulong didto sa duol sa ilahang mga room. Ha? Paduol sa inyong mga opisina. So munang pasagdahan na lang ninyo ang uban.
Dili na mao sir. Dapat patas nga pag-implementar sa balaod ang inyong gihimo. Dili kay ang inyuha lang. Dapat inyong nahuna ang safety sa tanan. Ha? Inyo sa untang yung nahuna ang tanan mga ginikanan, tanan mga kabataan nga. Napa ko isa ka concern. Dili lang na ako i-mention ang ngalan o ang apelido. Kanang pulis nga gabugaw nga murag kinsa nga murag nakabugaw og iro sa amo. Ay mo pagpalabi sa inyong posisyon. Dili ko mo nakaposisyon mo basta-basta na lang mo musingka og tao. Dili ko mo nakaposisyon mo mura na mo kinsa makabugaw sa tao nga murag iro. Og ang pulis nga ganinang hapon, sir, kabalo na ka kung kinsa ka. Mura ni akong hangyo sa imo sir. Ayaw pagpalabi o kaisog tungod kay naka-uniforme ka, tungod kay inyong balaod. Dapat kabalo ka makiglabel sir. Dili walay hawod. Dili ta dapat maghinawod. Dili na to dapat gamito ng atong uniforme para mahimot ang hawod. Kay pareha sa tatao sir. Ha? Kung maka-istorya kagay na, kung istorya kagay na mo nakagkinsa. Imo pa kung patikitan. Asa man minimo papatingon. Nga ikaw mismo kabalo man ka nga wa mi pasudla. Nganong imo man kung patikitan. Ingana na lugar mo ka ingon ana na lang lugar mo. Ingon ana na lugar tan-aw ninyo sa mga sibilyan. Usba ang kinaiya sir. Dapat kabalo ka mo dala og tao. Kabalo ka makiglabel sa tao. Dili ko mo nakatungtong na ka sa bato. Hangdo na ka. Ayaw na sir. Kaya pareha sa tamo kaon kanon. Pareha ta tao. Ang nakadiferensya lang naka sa posisyon. Naka-uniforme ka, inyuha ang balaod. Kami, igo rami mo sunod sa inyuhang mga balaod. Gaamping nga dili makasupak sa balaod para dili mabiyaan ng pamilya. Ayaw gamita sir ang imong posisyon para makapangisog ka. At parehara ang tao sir. Kabalo na ka kung kinsa ka. Huna-hunaan ninyo kaming mga ginikanan na agrabyado. Kaming mga ginikanan ang napurwisyo. Ha? Kami ang mga ginikanan wala gipasulod, kami pa'y mahimong dautan. Kamo insakto kay inyo man ang balaod. Wala ninyo huna-hunaa ang sitwasyon sa mga bata nga gasulod nga gababa sa ilahang mga butang nga bugat. Kay inyo rang gisiguro ang inyong mga kaugalingon. Pampubliko na sir. Publiko ang makabenepisyo alang ispilahan.
Ayaw ninyo bawali ang mga ginikanan nga mosulod diya sa parking lot. Kay buhis sa katawhan ang gigamit diya. Dili na inyuhang kaugalingon gikan sa bulsa.